Wala kay murag na sa akin mo gusto kong kinabuhi. Wala ko bolo ba asa ko moagi. Lapod kay bugoy-bugoy po ba? Panagsta, bugoy-bugoy. Ako, murag. Ko ba? Bugoy man ko pero bugoy man ko pero nagasimba man ko ba? Ikaw kuya. Kaya Domingo Simba. Choir man. Ko nagato ko Ginoo man pero dili ko sure sa kagalingon jud nga adyo connection sa Ginoo. God bless. Salamat sa pagtanaw. Ang tanan nakasala, walay tao nga matarong. Ingaw sa Roma 3:23, ang lit ang tanan nakasala ug nahilayo sa imaya sa Dios. Masabot kitang tanan padung gyud sa impierno. Unta, pero nay pamaagi ang Ginoo. Mao na ni ang good news. Kay kitang tanan nga man bad news man to. Ikaw gusto ba tama impierno? Dili kay ang impierno. Puro ginakasakit, dili ba yan iulog-ulog no? Nga naman si Jesus naging una ni nagipadayag niya ang tanan niyang nakita apan ang mga tao wala mituo kaniya. Namatay siya no alang sa itong mga sala. Dili ba yaga-yaga kay kaya nimo magpakamatay sa sala sa imong kalaban? Kana nagsumbag sa imo nang yaga-yaga sa imo, di ba dili no? May di na ko na bunugo gutro, mayon kag may di na ko na siya sunugo na ko na yung balay. Kay kung kita mo mga tao gusto na to mubalos og dautan ba? Pero ang Ginoo wala siya. Love iyang purpose diri gingon niya sa John 3:16 na for God so loved the world that He gave His only begotten Son that whoever believes in Him should not perish but have eternal life. Kami wa toriko tamawat taho duni. Kuno yo aisti ko dasata. Suriwa miko sinjiro muno ga. Pero binay de yeno inutsi iro tami diaro. No ingana ba? Na kumutulan di ka kay Jesus Christ, dili gyud ta maimpierno. Daghan ba yung mga tao karon? Naabi nila pag mamatay sila kay buutan sila maimpierno. Nganong dili man sila malangit. Kay dili wala man sila tinuod na Jesus silang kinabuhi. Pangutana na ako karon, naa ba kay tinuod na Jesus? Na ba kay relationship kay Jesus, kuya? Wala kay murag na sa akin mo gusto kong kinabuhi. Wala ko bolo ba asa ko moagi. Salamat, kuya. Ikaw, kuya. Lapod kay bugoy-bugoy po ba? Panagsta, bugoy-bugoy. Kaway. Ako murag Ko ba? bugoy man ko pero bugoy man ko pero nagasimba man ko ba? May born again man ko. Namo ko yung application simbahan. Ikaw, kuya. Kaya Domingo Simba. Choir man. Yan, naa ba yung may relationship kay Jesus? Tinuod. Nanagyod. Kung sa may ingon mga kay relationship, nag-pray ka pero may. Wow. Ikaw, kuya. Ako nagato ko Ginoo man every time po nagakuan ko pero dili ko sure sa kagalingon jud nga adyo connection sa Ginoo or anang na jud mi takoy kuan siya. Pero mo to ko Ginoo tapos ampo mo ko say nagasimba ko. Simba ka pero no. No na. Salamat kayo sa inyong pagtubag. Karon salamat kayo. Sa kani murag langanin, kani murag 90% ang saba. Kani siya murag 100% ya. Kani si kuya murag 70% murag langanin dili gapon. No. Nga ni. Naisa adang Ginoo sa tuwa. Naluwason ta niyang tanan. Basta si Jesus lang yun. Walay laing katubagan, dili man ingon na ako yung pinakagwapo sa eskwelahan, ako ang pinakadato na tao, ako ang pinakahayahay, dili ta malangit ana. Kuya, maskin pag miskwila kag tarong, example lang, miskwila kag tarong, trabaho kag tarong, adto kag Australia, ikaw ang pinaka milyonaryo. Pero kung mamatay ka na walay Jesus, impierno gihapon. Biblical man na, nagingon sa Juan 3 na ang tao nga walay Jesus gyud hukman gyud sa kalaglagan. Naklaro man kay mga kuya no, na dili na nako kay langayon. Okay. Ngani lang dali na sabot naman pud kayo. Ang ato alang yung panganduyon kanunay na mailhan pag gawin nato ang Ginoo. Akong pangutana karon, anak na ba ita si Ginoo karon? Anak ba gyud ta si Ginoo? Murag alanganin ta no, anak ba ka sa Ginoo? Posible nga mahimong anak mo sa katao. Gingon ra sa Juan 1:12, ang tanan mituog midawat kaniya gitagaan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. Kinsa na? Si Jesus Christ. Si Jesus Christ gapon ng tubag no sa tanan natong panginahanglan, sa tanan natong kalisdanan. Walay lain makatabang sa to Ginoo ra gyud. Di ba kuya? No? Dahil mga tao na bay panahon na magunahon na kag pakamatay na ba na sa inyo diri ah? Aba na murag mag-commit og suicide ba? Ako naka-experience ko na dati pero salamat kay gipugnan ko sa akong pamilya. Daan na gyud kog PC og lansa. Pero nga ni
nay purpose ang Ginoo nga nung nagkaistorya ta karon. Ay rason, no, dili ni aksidente na nagkaistoryahan na ita ninyo. No? Kay ngano man, kay gusto sa Ginoo isangyaw ang iyong pulong sa tanang tao. Gusto sa Ginoo na maluwas ta. Wala mi nag-condemn sa inyo, wala mi nag-judge sa inyo, kundi i-share na mo na naay kamatuoran na dapat natong dawaton. Kay love na love yung kita sa Ginoo. Sa tong paguli karon sa ato ang before ta matulog, mag-pray ta, pangayoon na to. Lord, salamat sa pulong nimo ginina. Tabangi ko. Nya, lastly ako i-share sa inyo. Magbasa tag Bible. Basa tag Bible. Kaya ba nato ng buhaton? Kaya. Ikaw kuya. Kaya. Kaya. Ikaw kuya. Saad ba nimo magbasa na tag Bible karon? Kita. Saad ba nato? Kaya ba nato? Dili na to kaya without God, no? Dili na kaya. Ana lang yun. No, basa tag Bible nga